Kusog-uso pag hindi ha. Wala akong giingnan si kuan Senator Manny. Ngawag ka ng pagdalig kanang extra aron di ka kuan ba kuan sa dan kung mawa ang dito pagdag stroller. Ating pres, senador, ang di na ko malimtan no, Kuya Carl. Kung kaagi sa high school tungod sa kasaba sa among seksyon ang among teacher ni Surrender. Mga taga AL Navarro National High School alumni. Good morning. Mga gahi pala yan sila kasi ang teacher na ang nag-adjust. Ang teacher ang nag-expel siya kagalingon. Ay, nako. Ay, grabe ang kaagi sa high school life, no? Ikaw, senador, gusto mo yung di malimtan sa high school? Adi na ko malimtan kay kuan kaning kanang ipatawag mo sa inyo hang mga teacher kay kanang na-appeal mo atong kuan perfect of discipline. Kay kanan nahinga hajud ko. Katon dito po ko sa Dex AB. Okay pala. Doon na to'y guest na mo sa kaning kuan. Oo. Kanang unsa gani na maminturan ang mga ginikanan? Brigada. Brigada. Eskwela. Ang teacher nga ming guest sa amuan ilang Marcel, Oo. kaming ubana. Akong magtutudlo sa high school nga ako yung kontra kaayo. Oh. Oo ba? Oh. Yung pila lang edad na to? Unya, kuan na, guwang-guwang na. Ako din siyang tigpaminaw. Tapos Kontra Ako siyang tigpaminaw. kontra di mo sa Oh, sa tingnan school. yun ako sa on-air. Oh. Imo ba akong labayin sa nag-eraser, ma'am? Mura gyud Lagi kag sa daog. kaharong na ako. Amo ba? Minsan ni gwapa lagi kanito ay kung ulog-ulog eh. Ako ko malimot sa eraser nga nito pa sa kong Ay na, ang eraser kay na apay kuan ka lang Kapay chok. chok. Ya puti kay imong ulo. Oh. Mamuti imong ulo kay Oh. mo kuan Kay mo. bagurang erase blackboard. Oh, kay ilabay sa mong naong. Ilabay sa kuha kay Oh. tabian lagi kay ko sa sa high school ko. Bato na dahil na magsisigbiya kaya Magsisigbiya. Tabian kini kay Minsan nga mao din diri kan trabaho kay Oo. tabian kay kasaon na ba Oo. kay sa dyan kita ka. Oh. Ako bitaw po sa una, di press ka, praktikum na ko sa una. Oo. Ang akong na anderan nga maestra ba? Oo. Kay maestra po sa pika section dito sa kanang among eskwelahan sa elementary. Oh, niya. Sugar ba mamuna na itong lipak eh. Kanang lipak nila sa kawayan. Oh. Giga ko na Kuya ng ka sa ma'am extra, sa una mo kay naglipak. Maglangkat dito ganang sitaw ka na ang kawayan. Kawayan. Kung ipuspos sa mong kamot. Dasag ko yung magtutudlo. Dasag ko yung magtutudlo sa science. Sa science, Oh, di ko kalimot na matay na rabat si Korea Ay, tandog. Kay inigsod Korea na mo, tandog. inigsod na mo Ah. naman ang lamisa sa Ah. magtutudlo sa kanang dolls pultahan. Oh. Mag-aray na siya dano kanang kuan kini sa bayabas bitaw kanang sanga. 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 Oo. Sa kalagot nako nga Ah. nag butan sig sanga sa bayabas. Ah. Ay, na may bayabas likod pod. Ah. Ikuha pa kong bunga nga hilo akong gipuli dito sa iyang lamisa. Amang ta sa di ka sa una pa. Ay! Oh. Na ma-stress gid ang mga magtutudlo Tulo, sa oh. una. Mm. Bisan ka rin na pamalay ko inabilin niya no nga Nga, mga mga buhay magtutudlo. pa. Buo. Oo. Oh. Ako gud miingon di sila nga sa una no tuti gini mo pagkamaldita ba. Ang bakpakas pader. Oo, masangit pa imong pante. Membro de ka ng mga katay Basta pa ko din. mo Oo. kumayat sa anas pader. Kay Oo. manibat lagi mi. Mm. Kay Tapos magduwa man mi ko antes gawas kanang kanang taxi. taxi. Ah, taxi. Taxi. Oo. Kasi katry ako ng taxi. Katong piso nga kabaw pa. Oh, nya. Hard maghingigo man kay ko. Oh. Mo to libre na ko ang akong mga crush nga lalaki. Oh. O kanang ice milk. Ice milk. Ice milk. O kanang bunot-bunot nga kanang kanang ice drop. Ice drop, Oh, oh. hard man kay hingigo gapon kay ko anak. Oh. Malipay ang mga lalaki Oh, ay. tapos Oo, mo libre mo talon. Guman nila ko sa ice drop, ako pa muusap nila. Matuloy mo panahon ng ice milk para magatas-gatas yun. Di ayo ayog tila pang ice drop. One ama
magina yung pandran na wala na ng ice Oh, wala na, Wala na. Pero Pero yung naabtan ko ka ice kunilo kayong ano? lagi na shake kasi puro color pink. Kanang murag na ay kanang motor na mo, machine, na na machine nga nga ice murag nga kanang mag-grind. mo grind. Mag-grind sa ice. Kanang murag tuyok-tuyok gani sa kanang sastre kanang Oo. ana bilog. So na ang ice milk kay ang pangkuan sa ice kanang kudkuron. Kudkuron, oo. Kudkuron pa. Oh, Yung square na ganon ang Oo. ice. Tapos dako nga ice. Na Oo. naman sa mga time na senador og kaning Ate Pres pero katong time nga kapuyo na may si gumagawa tayo nagtudko na ng ice. Oo. May ice buko sa una. Ice book. Oh, doon na. Ice buko niya. Niya mo ra ba na ibutang inig tuubon ka. Oh, himas kanang himas mo. Mas Oh. Mas mo sa ice book ko. Ato nga sa ice buko. So mo ice buko pa ito ice buko dito kay ituob lang ko sa imo. Oy, si Doc Flor Morillo. Natingsi sa tun throwback. Ay maganda ang throwback sa unang panahon na Oo. Kuya Kado Ate Pris do Ay, dahil oo. lindot ang mga kaagi kana magdali-dali kag uli kay kanang magdula pa mo sa mong classmate kay Mga uban text may tawag sa una text. o kanang text kanang card Card, na mga karong mga Dragon Ball mga players basketball. pili sa basketball tapos mga dagway sa mga Pokemon Oh. di ba tapos padaghanay og cards tapos magkuan pa Plastiko. padaghanay plastiko sa kamot Nya hulin ilubong inig dinauso. oo Anya, sa Ilubong una. hulin pag dinauso. Sa una kay ginapadadaan ko kanang kuan, kanang dahil nakagusto na ko. Oo. Padadaan ko kanang usa gani nang humot kay yung suwatan. Stationary. Stationary, oo. Gipadadaan ko humot anak. kaayo. Ako yung gilupigan sa ko ang notebook. Tapos So kay first love man ako to siya. Kay nung gabi yung kasngan. Ito yung pangalan. Tengan. Si Vic Vic Balinas. de Leon Lima. Tinig Si Vic Vic ba? Yangan si Vic Vic. Balinas Jr. Ay, Big Balinas Junior. Oo ba? Oo. First love. Ay. Nagpadagi siya suwat nimo. Padas sexual Outside nakasulat sa sulat. Ikaw gigipadadan. Ipadalaan ka? Oo. Awa pa siya na Isa- kuan ato nalisuan tong nga panahon na. Oo. Siya nga, Priscilla, Ah. tagais ako sa kakilong bugas kay nagpait ni ron. Yung mga panahon na wala pang mga cellphone no, ang magsulat manguyab stationary. Stationary. Pahumutay stationary tapos na yung mga may design ang stationary. Oo. Yan, lahi sa una senador ang Ate Pres. Oo. Pag na kayo magustuhan babae sa una, Oo. na kayo ang mga babae na magustuhan lalaki. Oo. Pasulaton din kasi lang slam book. Ah. Katong na mga pangalan ba? Ang pangalan tapos mag-flames na yun. Oh, na, i-flames na yun. Tapos friends, tapos love, Oo. gano'n, di ba? Mga yun din babae nga, isulti sa niyo scenario, ba't yung pangalan, yung nickname, Oo. yung birthday, yung Oo. mga motto, mga likes, dislikes. Oh, Para tapos paraan mga ba sa- favorite color. Oo. Ay, tama. Anong tawag doon karang ano ni mo? Biography? Oh, Ano yun? muna, muna. Butang dito ang complete ni mo na detalye kay para makabalo din ang mga bakay mo. Sa unang panahon pa lang babae mag-discarding anak. Oh, Islam book mo siguro tawag na. Ano yung basa na may tawag dyan eh. Onya ang nakabutang dito kay na may moto. Oo. Ang butang dito kutsinta. Ha? Moto? Oh, kay moto man. Kung di mo kumakog moto. Kutsinta man kung ganun. Moto ko tinta, saping-saping. Ginoo ko. Kangilngig mo. Classic kay joke. Classic never paid. Moto ko cinta. Grabe Sige. no. Oo. Ay nako, throwback mo na tong throwback senador. Oh, grabe ang mga throwback. Ay, nakatry ka sa throwback ka, Kuya Kando, nga karang mga yagyag ang mga palito sa pusporo. Kay sudlan nimo og unom kadamang. Ay, oo. Iba ano nimo kwarto-kwarto sa damang upat or unom. Oh, tino. Oh, di ba? Inchikoy, na tiger. Pero ko kumdula og damang. Pero ako nakatry ako doon na manulo mig damang. Madlo ko ana. Oh, karang hapon na kay mao man ay pagkat-kat sa damang karang Oo, hapit na mo gabi eh. Tingin mo na nila balay. Himog balay no Nakasway ang na pagdakpo pagday na mo. kagkuan, Oo, senador. Manulo. Kaya nagpaaway og damang. Nakasakay na kong paaway. Oo, Yan, paaway. paaway kami nagka ukuban niya sa imuhang among damang. Kay tiger akong damang ukuban niya ang inchikoy. Oh. Ako pagpaaway na magdamang. Oo. Ay, nagdado kong trapo eh. Ano man? Kuan man kanang pilit man kaayo. Pilit kay sapot. Pilit kating laway.
Giukuban ka, Ate Pres. Di ukob ba ay ako yung niukob. Di ko ukob ko dong. Kay mahal-mahal bin akong bayad. Kagilgig. Di ko kumubol sa Okay, kayo? section ni Patchoy. Oh, Section Balite. Okay, ang section sa una Oh, tama senador na. kanang Kahoy. kahoy. Oh, yun ang high school Natunong ko yan. sa section So, Nara. Nara. Oo, unya ang section daw ni Patchoy pud sa una kay Kay- kahoy po. Kahoy po. Oh, dito sa gibutang sa section Balite. Nga naman. Kuan man, ingon mang magtuto di man kataw, inkanto man ka. Dali lang ka sa section Balite. Kani na classmates sila Casey. Okay. Ay, ang section ni Cariñosa, nabalaan ko pag high school. Oo. Section Kawayan. Ay, Oo. dili to kawayan niya. Ano pala yun? Bagakay. Section Bagakay. Bagak! Yaya Osawa. Yaya Ozawa, ang section niya pag high school, ano ya, Ate Pres? Sa kuan sa gibutang si Yaya Mga Asawa. hayop-hayop mo na ilang seksyon. Ay, hayo Oo. kayo. Pero dito sa gibutang sa section sa mga sakyanan. Sakya, oh, saan na? Wiper. Dandalong ka. Section wife. Si Tol Robin, unsa seksyon na sa high school? Sa butang gid siya sa section sa Predator. Bagay-bagay man puts now. Seksyon sa mga ikuan. Larga ta Ate Pres. Larga. Bunal. Kini ang akong tugkaran. Kani may truba kayo. Tagopuron ba tanig bunal kay patulugon tagudto. Ay, Alaunan. Live ato Ate Pres, senador. Oo. Mga kapamilya. Oo. Magpahimang na mi ha. Oo. FM ni ha. Basin nag kanang na Nalisuhan na mo di ha. Gidok-dok ninyo yung radyo kay nagtuamog AM ang inyong pamati. Ganagin nag-ingon cards. Dinugdog. Ganagin nag-ingon Oo. Ilok-ilok. nga diyan nakitaan ko niya Oo. sa kaning live. YouTube. So, ingon gid intan siya nga nagtuog gid siya og kaning babae sa Ate Pres. Napasangin lang ito tong original. Ano pag itong comment na gwapo mo dahil sa Dipris? Lakin-on din siya, Ate Pres. Sige, larga Ate Pres. Dalit ta sa ato ang Sender. letter sender mga higala. Taas na ba gini? Maayong buntag, Priscilla, Senador Manio, ug kanimo Cardo Copido. Usa ko kamalipayong adlaw. Usa ka malipayong adlaw ninyo diha sa MOR. Kada adlaw jud ko maminaw sa inyong to o paminaw nako muna og ang akong immune system kung di ko kapaminaw sa MOR. Tawagan na nung kusngan, Priscilla, nga Jacqueline. Kauban ni Jackilo. Bangon ni Jackie Chan. Usa ka sidewalk vendor diri sa San Pedro. Usa ni mo isay-say Priscilla, paligod ako sa pagtukar sa awit nga nagulunghang Mr. Dreamboy. Ang isip ko Throwback yan po kay Cheryl Cruz. Oh. Ay, Cheryl Cruz. Uy, naglantaw si Sir Bernie, bitok-bitok na to. Sir, good morning Hi, sa Sir Singapore. Hi, Sir Bernie! Kadato na ba? Ay, Singapore siya? Oo. Oo, kabalo nga ko. May na si Sir Bernie mo. Yan ay founder sa Ay, Hilas King. Hilas King ba Hilas yan? King. Oo. Hilas King na. Gitong tan yung mga baboy man to Singapore. Siya daw ang ipakuan dito. Siya daw ang makaayo sa Kuruga virus. Oh. Ingon si Sir Bernie, hello sa inyo. Sir, good morning ni mo na sir sa Singapore. Ang atong Hilas King. Oy, may Oo. bago na naman pala si Sir Bernie ron. Hilas King Hilas na King pala. na. Oh. Oo.
Di basta-basta. Ang matod pa siyang hashtag niya, Oo. ang tinuod nga hilas, Oo. ilaag ang asawa. Ayun niya, matad pa niya. Ilaag ang asawa. Ilag ang asawa. Di basta-basta Singapore. Singapore. Kasi tapad sa Singapore, Ate Pres. Sa Singapore? Oo. Kasi tapad. Signified. Sunod ba na sila? Dahil pa ko. Sige, pag-awa na ito, nag-overtime ta. Priscilla, ang akong Mr. Dreamboy, maogyod at Pres, usa ka pump boy sa usa ka gasolinahan. Bawa pa ni mag-diesel. Priscilla, sukad tong naka-decision mi nga mag-live-in. Ako ana din siyang ginahangyo nga mo resign o mangita na lang og laing trabaho. Hindi ko ganahan sa iyang baho og magdog ni Priscilla. Magdug. Manimaho man gid ko og diesel. Labi na mag-drive na siya sa ako a Priscilla. Pamilan ako, Ate Pres. Mura di ko og PUJ nga jeep. Di ko ganahan, Priscilla. Dugay ra ba kaayong mahuman og tubil ning akong live-in partner? I-full tank din ko niya. Pag human na mo, ready kong panuhuton. Ang akong pangutana. Dilang. pangutana. 1, 2, 3, go. Ang akong mga pangutana, Priscilla, pwede ba na akong ipa-emission ang ako ang sampot? Ikaduha, ang katapos ang pangutana. Di ba ka mugot to ang mga... Di ka ba na mangitom ang mga tigwang na nagawa sa kong sampot? Salamat! Jack! Di ka na Jacqueline kasi kay Jackilo. $7.22 na overtime na rin. Ang ibang oras, ipanayo na lang nato ni sa gapnon. Ay, pamina mo sa gapnon, kaya na itong tubag ni Ate Pres. Oh, nandito ang tubag ha. Tulibagbag mo na ko. Abang na lang. Ang itong ikaduhang Ano ito yung pagkala, Ate Pres? Ang pangutana na ko, Priscilla, pwede ba na akong ipa-emission ang akong sampol? Kaya ganun ipa-emission man niya, Ate Pres. Kay basin og itom dagdagway sa mga tigwa. Wala ang smurf. Tungod kay, Ate Pres. Oo. Tungod kay. Kay, sige ba, dugay na ba kayo mga magtubil yung bana? May full tank dyan. O, pag humagin itong full tank, no? Sus, grabe, gipanuhot niya asawa. Ang sunod ang gapnon, 3%. Okay.